Sa labing unang higayon, usa ka Pinoy ang midaog sa The Voice USA Season 26, si Sofronio Vasquez. Si Sofronio mausab ang labing unang Asian nga midaog sa The Voice USA franchise. Siya usab ang labing unang mananaug gikan sa first ever team ni Coach Michael Buble. Ang teammate ni Sofronio nga si Shai Roberts ang runner-up. Sa tibok season, daghan ang nakadaig ni Sofronio tungod sa gipakita niyang katakos. Gikan sa pagka 4-chair turner sa blind auditions, hangtod na sa finals. Tungod niini, gianggaan siya og the Filipino Phenom. Sa iyang voice journey or the voice journey, sa wala pa siya mosalmot sa The Voice, nahimuusab nga semi-finalist si Sofronio sa tawag ng tanghalan sa It's Showtime. Alang kang Sofronio, nahatagan og katumanan ang iyang mga damgo. Samtang kini ang iyang mensahe sa iyang mga Filipino fans. To all the Filipinos out there around America, maraming salamat po sa suporta nyo.